Nes, ready na ka, Nes? Ready na ako. Ay, Jo. Nes, mag-unsa ka, Nes? Ha? Ha? Unsa ka? Horror! Unsa ang una na itong sakyo, Nes? Horror? Ako! Ready na ka? Ready na ako. Dili ko ba, Nes? Dili. Una na mong sulod, dili. Una ni mo sulod, dili. Nay-ongo, diba ta? Naa. Are you ready? Yes! Dalawang! This is it! Are you ready? Horror train! Horror train! Oh my God! God! Ikaw, Ngot, ready na, Ngot? Ready! Ay, ako! Pangurus, Nis! Pangurus pa rin. Pangurus! This is it! Ready na ka, Nes? Ready na ako. Horror! This is it! Hello, Nes! This is Hello, it! Bryce! Aray ka! Wala, magati. Wala, tambat. Tara, abang-abang. Wah! Kamusta ang abat-abat? Okay na! Pindot! Pindot kilaw pagpe! Kamusta Okay nga? na! Horror! Aloha! Hello! Hello, vloggers! Angon! Ano na, Benz? Sa? Rabaan ko sa abad! Ano? Baba kayo sa Aluna, oh. Di ka makalbaan na ni Nes? Kulpaan. Nga naman. Tiyak-tiyan. Horror! Benz, man. Zombie. Benz, baba ka, Benz. Fun to! Excited! Les, Ganda-ganda. namugnaw na ka, Nes? Bumugnaw na ako. Oo, magugal. Wala, oy. Kuya na nga. Ano na nga? Ano ako? Flash kayo.
feeling mo? Sakit sa kotayan! Kumusta, Nes? Kulba. Horror! Yes, Tereswil na po ito sa sakit. Yes. Oh, Rachel na po. Michael ba? May kulba. Saan naman ka, Benz? Okay na. Nain na po. Kaya may makahatlok. May pamahulog ako sinilas, ane. Nes, first time din mo, Nes. First time. Unsa lang itong sakyan? Rachel. Horror! Sige. Dari, touch man, uwi. Kuya! Pwede na. King. Kulbaan po eh. Kulbaan ko lalong kaayo. Ayat luha ko yung atay ba? Oh my God, this is it! Woo! Oh my God, kapulba. Kaway ko. Ay, sa ang... Hilak si Prima. Woo! This is it! Hilak si Prima. Vince! Hi! Nantawon mga eksena nga mulabay. Ngayon na mo makasakay. Lupad-lupad lang. Dugay po siya na human o. Next step. Wala tong kabuhi, Nes. Yaga. Kamusta ang tiyan, Ngot? Kamusta ang tiyan, Benz? Okay lang. Kunti akong tiyan. Let's dance the night away. Let's dance the night away. Yeah. 1, 2, 3, let's go. Tell about the go Asa mong kalag? Dapat ito nabili. Nabili sa Ferris wheel.